Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Carla, 29 anyos, minyo ug may duha ka anak. Usa ka OFW ug taga Samal, Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon ug sa akong mga anak. Nagbuwag-buwag manggod mi sa akong bana. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Jimmy, sayo ka man lagi na uli ron. Kapoy ko. Gutom. Na makaon diha. Lawa pa ko kaluto, kay sayo pa man. Magkuha pa gani ko ron sa mga bata. Ay, kawa ba di gamit ni mo eh. Oh, unsa to? Bayar na ganin trabaho ni mo. Wa ba juga kaluto? Unsa man taon ka, uy? Sayo pa gani. Hibaw ba di ay ko nga mo, sayo kag pauli. Nung nagpahibaw ka pa unta daan nga paluto kag sayo, kay sayo di ay kang mo uli ron nakaluto nung Di tako. ay, wa juga gamit eh. May ka mukangkang sa akong sweldo. Wa juga initiative. Hoy, Jimmy, kung unsay gipasabot nimo ana ha? Ha? Kung unsay sapot nimo, ayaw ko giamong ha? Mapagan man ta nimo. Kangilan na ba nimo baba manulti? Ayaw ipakaubos ang akong trabaho dinis bay. Kay may duha pa ta ka anak nga akong giatiman. Suwayan ka nun nato, be? Atong suwayan, o kay bilin dinis bay, unya ako'y mo trabaho. Tanahon tao, kaya ba nimo nga mo trabaho dinis bay? Unya, buy-buyon pagid ko nimo? Ka nagsuryan ni mo pagluto na diha. Gutom na ko. Ay! Mo-abroad ko, ma. Sa? Uy, kagagmay pa ng mga bata ni mo nga imong biyaan. Ay, Pila pa ko'y mga edad, ana? 5 years old na si Joshua, ma, oy. O 3 years old na si Karen. O, tiyaw mo na. Unya imong biyaan. Di ka maluoy sa mga bata. Na nagkinahanglan pa man nas imong pag-atiman in town. Sobra na kayo si Jimmy, ma, oy. Sakit na kay manulti. Hindi na ko kaantos. Mao nga mo abroad ko, aron makapalayo ko niya. Ay, Carla. Una-una asa in towns makadaghan, day. Kung maayo bang magpalayo kas mga bata. Maura na sulbad, ma. Aron dili na kuboy-boyon pa ni Jimmy. Mao importante nga naasab ko kwarta. Lisod ning babae nga watay kwarta, uy. Sayon no tagboy-boy sa bana. Mao nga, mo abroad ko, ma. Carla. Unsa na sa Jimmy? Kuwang ang kwartang imong gipada. Dili pa igos mga bata. Giyon sagod pagkakuwang anak Jimmy. 10,000 pesos ang akong ipadani mo matagbuwan. Unya kuwang? Daghang mga amuta mga bata sa eskwelahan. Uy, nalimot ay kong apil sa lista ba? Dunong ipataplan nimo. Sabi nga adlaw magod, di gipaamot na sa mi og 20 pesos sa maestra. Hasta 20 pesos nga amutan. Pataplan pa nimo nako? Oo, ang gasto mo na sa mga bata. Sa tanang gasto sa mga bata, ako na lang yun. Ang ahang naman, Sad. Ikaw may nagtrabaho. Ikaw may nagkusweldo. O, Nay, mas maayo pa. Bukas advance kag 50 mil sa mong amo diha. Ha? Uy, unsao naman sad nimong 50,000 pesos, Jimmy? Ang tinuod, 21K ra gyud ang akong sweldo sa Kuwait matag buwan. Domestic helper ra gud ko. Ang 10K ana para sa mga bata
ug ang sobra gitigom nako kay nahibaw ko nga dili sa tanang panahon ko nga motrabaho sa gawas ug magkadagko na unya ang mga bata. Dagko na sad og gastuhan. Kay kun akong ihurot og pada sa akong bana, kuwangon lang gihapon kay musugal manggod siya. Unya, uy, unsa man ning gipang-comment ni Jimmy dinhi sa akong post sa Facebook? Sa man eh? Pakauwaw man ni tawhana, uy. Be, tawagan ko gani, be. Hello? Jimmy, unsa man ang gipang-comment nimo sa akong post sa FB? Asa man ato? Aw, tinuo mo sa dili ba? Nga maong gamay ra kag pinadala na mo diri sa mga bata, kay may laing laki na kaya. Hoy, wa kay ebidensya anang imong pasangil na kuha ni Mala ka? Daw kay kanako oy. Pero maayaw kay kasi mong laki. Oh. Kung yung laki nag-isgot na no, muhatag di ka pero nako. Daw Hoy, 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 bisag kung sa pa imong isulti diya, bahala ka. Basta ka di ko guilty dire. Kakapoy punarbaho dire sa gawasa, unya, ipanghatag ko lang sa akong laki. Nga na lagi din ka muhatag sa akong gusto. So may laki dyan lagi ka diha? Hoy, Jimmy, magbuwag ta, oy. Unsa? Tanawara. May laing laki di ka lagi. Magbuwag ta. Iniguli na ako diya pohon. Wa na ta. Iniguman sa akong kontrata dire. Dili ko diya sa ato mo pauli. Buwag na ta. Nimal ka. Nimal ka ni sobra na gid ka. Sobra na siya. Pa, Carla? Uy, ikaw ni. lakin sa pamandi ay pa, oy. Oh, matinga malanggod ta. Kung nganong niya ka din abot. Daghan man kang dang bagahigon. Di ka pagkasgawas? Oh, pa. Og pwede ba nga anilang una ko sa ato, mintras dili pa kumularga balik sa gawas pa? Oh, nagbuwag na giday mo si Jimmy. Dili na ko pa, oy. Sobra na kaayo siya. O gusto sad ko kalinaw sa una-una pa. Ay, kining pa, kuyugi dayon niya ko ha. Kay kuhaon ako ang mga bata nga tong Jimmy. Unsa may buti pasabot nimo ni Carla? Gusto na ko nga kung mubalik ko sa gawas, adto na nila ni mama ug papa ang mga bata. Unsa? Niyabag mo? Nga ako may amahan? Mamanggid gani ka. Amahan gid ka no. Nya himulan nimong alas ang mga bata aron makapangwarta ka nako. Unsa? Hoy, tarungan ang sultihan nimo Carla, ha? Ha, yan na natan mo, Jimmy, oy. Hibaw ko, nagpadayon kapag hapon ang bisyo nimo nga sugal. Mong kuhaon ako mga bata, gikan nimo. Ha? Mag-abot na bisan asa. Pero dili nimo makuha ang mga bata. Jimmy! Sa pagkakaroon, wa pa ko makabalik sa abroad tungod aning problema namo sa akong bana, bahin sa custody sa mga bata, kutuan ako sa gawas. Kay ibilin ko unta mga bata sa akong mga ginikanan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Buwag na mi sa akong bana. Kung mubalik ko sa paglarga, trabaho dito sa gawas sa nasod, pwede ba nga sa akong mga ginikanan nako ibilin ang akong city og 5 anyos nga mga anak? Ikaduhang pangutana, sugarol o palautang manggod ning akong bana o gamiton niya ang mga bata aron makapangwarta nako. Pwede ba nga dili nako ipadani niya ang suporta sa mga bata? Ikatulong pangutana, may stable nga trabaho ang akong bana apan usa ka libo ra gyud ang matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata. Pwede ba nako siyang makiha ana og bawsi? Ikaupat o katapusang pangutana. Magsige og comment o pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa FB.
Pwede ba nako siyang ikiha, ana? Unsa may pamaagi nga mapawang bisa ang among kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carla. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal, personal, mga problema sa ato ang karelasyon, kapikas, kabanay, silingan, mga dokumento, sa ato ang pagpanrabaho og uban pa padala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Ayaw mo pagduha-duha, ay mo pag 2x2. Ipada ng inyong suwat kay ngano, wa ta kabaw. Aside from ikaw, matagaan na kagtambag og tubag sa imong mga pangutana, pasin na ay suking tigpaminaw nato dinha sa laing dapit, sa laing isla nga maumao anggid-anggid pod ang suliran og problema sa imuha. Matabangan pa nimo sila. Imong disgrasya na himong grasya sa uban, no? So, mura gyud no, that's always the positive side of things. Nga sometimes nga nagfeeling nato kita na lang gyud gidanukan, pero wa ta kabaw na apay mga tao nga mas grabe pagiagian nato. Muna that's why it's always important to count our blessings. Pahala man ganig dili inin anak kanindot atong sitwasyon usahay, pero the fact nga gipukaw pata karong buntaga, ni mata man ko. Uy, napagud ay pag-asa Lord. Go na lang gyud ta. Go lang nang go, ikay bahala nako Lord, no? Kay imo man gani ng atimano ng iro nga way tag-iya, ang mga langgam nga galupad-lupad ra, ako pa nga gitagaan nimo og saktong gahom, saktong kaalam, the freedom to choose and to decide, no? Sus, kaswerte ra gyud nato. Muna ka ng mga naminaw nato sa ato ang mga radyo. Nga naay mga giagian din hay musikig mogtok. Smile, ate, kuya, bangon, panudlay, tanawang samin. And safe, gwapa ko. Kiver ninyong tanan din ha, ngano di ay, mupadayon ko, mudasig ko, di ko padana ninyo, no? Di na ko padaaning ako ang problema, laban, dasig, go lang nang go. Ug naamang gay problema, di kinhanglan makibaw ang kalibutan, nga na ako'y problema, dapat gwapa ko, smile lang yun ta, mura lagwa ba? Pindi na gina pagdana to guys, kaning ato ang mga kiagian sa kinabuhi, kung magpadata ay sus. Kadako na tong alkansi. So ay magpada ha. Hello kang Jobert Nesperos o kang Beverly Padua de los Reyes. Thank you for your greetings sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. Congratulations to Coach Rio de la Cruz for the very successful Manila Marathon. Thank you also sa mga mo-greet nako kang Ma'am Flora Maranyo, Coach Jory Ekong, thank you. Kang Victor Hubar, Ronnie Karin Tule, ug kang Carmen Satokia. Hello. Thank you kaayo for always liking. Thank you for the greeting and thank you for following. Kang Janice Pasculado, thank you. Also to Lita Amoroto, kang Maria Barbs, and kang Marilyn Balili. Thank you kaayo for always listening and tuning in sa ato ang programa and for liking and following me. Sa katong wala pa kailan ako, Elaine Tantenko Bathan on Facebook and Attorney Elaine on Instagram. And you can also like and follow and listen sa mga programa nato. Pati ang kaning ato ang programa, kini ang akong suliran Facebook account ug sa YouTube. Makalipay kaayo ba nga lain-lain nga lugar makapaminaw nato, no, maski dili sa radyo or sa laing-laing oras kung kanusa sila pwede tungod sa technology, no? So thank you, and of course to all of you, thank you sa tanang mga greetings ug sa mga likes. Salamat kaayo. Hello Samal and Davao, kay tagak diha ang ato ang letter sender nga taguon nato sa pangalan nga si Carla. Si Carla gipadani niya iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. Duha ni kabuk iyang anak Minyo, OFW, 29 years old. Medyo buwag sila sa iyahang bana, no? So medyo nagka problema ni sila kay murang
si Carla murang nagka-problema ni siya paglarga nila kay murag pagsugod wala siya ga work and then nanimpad unya didto siya sa Kuwait di pud lalim ha kay pila ra gud niyang sweldo di ay 21,000 didto sa Kuwait nya magpadapas iyahang pamilya didto nya ang kami nga way sama karon nabalik naman ni siya unya nagka-problema sad sila sa custody sad sa iyahang mga nabalik siya pero murang sila nagka-okay niyang bana no mo man ato ang nasinati sa ilahang drama kay katong iyahang bana katus Jimmy sugarol masagud tugod unya magka-problema pag yun siya kay pila na gud iyang pong sweldo nya nagpatiwara po ning iyang bana dere anyway. Una niyang pangutana, buwag na mi sa ako ang bana. Kung mobalik ko sa pagtrabaho sa gawas sa nasod, pwede ba nga ang akong mga ginikanan akong ibilin sa ako ang city o 5 anyos nga mga anak? Okay. Minyo manggod mo, no? Unya, ang custody at least ang kaning 7 years old makapili siya. Pwede anha nimo through sa imuhang ginikanan or mupili po siya sa iyang papa, depende. Pero kung ma-establish na to nga sugarol ang imuhang bana, way tarong o way klaro nga trabaho, mahimo gyud nga ang kustudiya anha nimo og sa imuhang mga ginikanan kaning city og ang 5, no? Kay di man maayo para sa ilahang moral, mental, psychological, emotional nga development nga adto sila sa ilahang papa nga bati mag-ehemplo nga ihatag di man pud na makaatiman nila kay way trabaho, sigig sugal, no? Batig batasan. So daghang yung reasons nga pwede nga adto mapunta nimo og sa imuhang ginikanan ang custody mga bata. Ikaduhang pangutana, sugarol, agoy pala utang manggod ning ako iya kunong bana o gamito niya ang mga bata aron makapangwarta niya. Pwede ba nga dili niya ipadala ang suporta sa mga bata? Pwede kayo. Pwede sa imuhang ginikanan nga sila'y mo manage, especially nga imong mapakita og maprobar nga di mapunta sa mga bata ang imuhang gihaguan in taong kwarta o gipada sa ilaha. No? So, pwede gyud nga dili siya ang imuhang intriguhan ni ganiya, no? Ikay magtrabaho dito niya, siya magpalami din niya mga imuhang gihaguan para sa mga bata, di mapunta nila kada kung binuang. Never mind. May stable kuno nga trabaho ang iyahang bana, apan sa kalibo ra gyud matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata, magsilbi? Pwede ba niya siyang imakiha og vouchy? Pwede, or pwede pog ordinary case for child support, no? Kay kung ang issue lang mangyud nato ani is ang paghatag og ayuda ug suporta, then I think an ordinary case for child support will do. Unless na ay grounds for tuso nga na abuse, emotional, psychological, financial abuse kana or physical, pero kung wala, ordinary case for child support ta ha. Ikaupat o katapusang pangutana, magsige og comment o pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa Facebook. Pwede ba nako siyang ikiha ana? Unsa may pamaagi nga mapawalang bisa ang among kasal? Una sa tanan. Muna, kung mo idol lagi ta, siguraduhon ganatong ila-ila ning ato ang kapikas kay kana man ganing dogay na gyud kayo mong nagkauyab, di gyud na mo tumaw ang saktong batasan unless nagpuyo mo, no? So samot nagkanang mga short term nga relationship or whirlwind romance or nagminyo kay nga buntis lang wa nyo ila-ilahag tarong baron, no? Pero di gyud na ingon ana kasayon kay inig idol nimo, inig pirma nimo forever's not enough for me to love you. Sabah kanta man tong Sara. Pero seriously guys, the moment magutam mo yung tag-idol, the only way to go out of the relationship is kung mamatay ang ato ang kapikas or kung pananglitan nga we will file a case for declaration of nullity of marriage on grounds of psychological incapacity. Atong mapakita nga naguba ang inyuhang kaminyoon tungod kay dili capable ang imuhang bana sa pagbuhat sa iyahang mga obligasyon. Isip bana ug asawa ug di siya kibaw nga mo dala sa usa ka pamilya because he is psychologically incapacitated, no? So maulang yun na ang inyuhang kailangan nga buhato, no? Para mapawalang bisang inyuhang kasal. Kanang iyang pagpakauwaw nimo sa Facebook o kung saan na iyahang mga gibuhat, screenshot na kay pwede na nato siyang makiha. I think pwede siguro mavawsi or pwede po nato nang magamit for cyber libel, no? Or kanang mga any cybercrime in violation of your right to privacy and your honor.
Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.